lakit dato yung tila pagitidan na. Sino nga taga ito eh? Paray, nauna yan. Nagpunga ng muda tatakain. Paray, paray, kita ay sos, di pa maiwanan ti bagbagimaw, ni takki na ita paray, pungpunga namaw. Takki tinwang. Nagorder ha di rabi pare. Una yan. Rugit na tinwang agpreso dati pare. Kawam may takki tinwang. Pagpungpungan ng paray, di nga rod paray, ni kita manay takki tinwang. Ay sos, nagbangsit paray. Pagpungpungan nam. Ay, ibagata nagpunganak lang pare. Hangko napaddekan. Kamu may laman namin, nag-inom talatamat na, pag-istorya ata ba? Ngarog. Ay, datay ka. Among tilok ano na jay yilo. Hilo. Wag. Hindi duyaw. Dayo kan awa na dayo. Kiso mo lay Ilocano na paray. Ay susa dayo. Dayo. Isa ta ba? Di siya ta. Damdamaan mo maun. Magbaling nga duyaw ay. Di ginawa na talaga. Duyaw. Duyaw mo lang paray, di Ilocano na eh. Di mo man salat. Siray paray. Ay sus. Sino nalo aum? Walang peso ah. Awan ka talaga. Nalohong nga daw ah. Awan talaga parang. Oh. Ala. Ada pwede may isa. Gamarag. Nalombalag. Haan Nyakarap marag. Paray. Oh, paray. Ay, ada kay manan di may isa. Nyamanan dalombalag. Haan. Oh. Anya Ilocano nati Brown. Si Brown ko na. Why? Si Brown putis ko niya. Di kayo manggay. Awan talaga. Awan di ka pumurma kanya paray. Unay misti Awan. No Brown pare. Kayo manggi mo lang mo kay Ilocano na. Ay, saan paray? Oh. Away, buntay. Agora. Wol pare, kayo manggi nga talaga di ay. Ay, awan paray. Brown lang pare, kayo manggi. Adayo answer mo. Unay mo tata yun pare. Adayo. Diyan mo lakit makan-answerin pare. Amo man, hindi Loko pa ilaan. Nalalaingat kung sika. Di ba? Agora, ada na panunot ko manay. Anyay. Kayo manggi ka talaga pare. Talaga paray. Oo, na, kayo manggi. Makulo-kulo pare ito panunod ka. Tata, sirit manay. Sirit manay na niya. Di ba? Answer na. Di magamaw pare. Kaso. What? Dakaw kasla kayaw nga nagangaw. Nagawa kayo. Answer na. Awan Kayo manggi pare ah. Kayo manggi na tayo. Sumsum lagi panunod ka. Awan ka talaga. Wala. Anyaman, adawan mo yan. Nagawa. Gaya ka. Akin. Ada na suro-suro ka. Amir. Kahit ada manay. Kapalit siguro pare nga masung bata ko na may karlo nga sumba mga Christian mo. Oh, tayo siyak ko pa niya. Wana. Nakasyakan. Oh, rorayot di damag mo. Inalimon mo. Inalimong ko pare ka rorayot di damag mo na. Sige manay. Medyo nagtalabana ko. Anya nga Ilocano na ti black. Manay. One black. Nagangaw manay. Di ada nagangaw di ada mo uging, baka uging. Nangisay. Nga nangisay pare. Haan pare. Lukon na kon pare ah. Makadlawaksan pare. Sabali na tangay Ilocano na. Alaurag pusip-pusipos na panuno mo. Wala. Awan nga talaga. Awan, lumakayak talaga. Awan pare, nangisip ka talaga. Awan pare. Uging. Haan. Di nasip nga. Sarap. Saan? Nyala ka. Ibagakaw. Ibagabaw na. Ay, ibagakman lang ka rin. Ibagaw. Anya ka pare. Ibagabaw. Nalungtaw. Ay, sus. Nalungtaw sa di panulong ng baray. Awan, nalungtaw di panulong. Pare, kaputa na pantabol na ti finish yun niya. Mungkul siya, ano ka. Anyaman, mapantamit animal na niya. Animal.
Anyamot, hindi aso nga hanggang taon. Aso. Baka niyo napanting aso. Baka asusina. Pare. Oo. Aliman? Ala, baka nalala yung kang siyak tatan. Isumod lang na. Oo. Aso. Aliman pare. Aso nga hanggang taon. Kasnadyak, ito no. Itulog mo pare no ang mga mansa. Ano yung harap? Di aso nga magtol pare. Asukar. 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 Diyan nasamay. Asukar. Nasamay. Keuna asukar. Damay pare. Anyamit ti aso nga pangit. Aso ka pangay. Nya pare. Di aso nga pangit. Ala, Ano bang? napanunod kaon. Anya ka raw. Chihuahua. Chihuahua. Haan pare. Awal lang ta. Napipintas na kita ang bagam. Oh. Bulldog. Bulldog. Nagwapo ta bulldog. Nagwapo ba yung sina? Pangit ah. Pangit nga aso niya damdamagan pare. Awal nga ron. Oh. Kanya nga ron. Asungot. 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 Awal lang ta. Oh. Talaga nga kaginawa. Damay. Baka mansara mo. Ah. Anya ti aso nga kagudwa. Anya ti aso nga kagudwa. Kagudwa. Oh. Liman? Aso nga kagudwa. Una. Ang nga na paparti nga yung paaraga. Awan na. Nga diyan. Isat ko man ay. Baka mo dyan ko. Baka mo dyan aso nga napartay. Saan pa rin? Agda nga talaga ti aso nga kagudwa. Ano na paray? Aswang. Aswang. Wala na Ano naman lang ito. Sumakin. Wala. Aswang. Ala ko rin. Kasuti istoryata. Oh. Nagmaya ka niya. Ano ya paray? Maya ti inom ka niya. Okay nga, ano ka? Manginginom ka lang ako na nagano ka ba? Ibulang ka ba ni Kapitan? Kapitan ka! Kapitan ka! Apay, anyat na pasamak ayan. Kap. Nagsuyabak lang. Aguray ka ah. Nagsuyabak lang kap kat dinanog na Aguray ka nga rod. Denggan tapay no, anyat yung maibaga ni Jose. Wa kaming kap. Madamat eh inom may. May abot istorya may gamidi talyawag. Ag ngangamit tay nga kasla ag ngari mo tag kunak anga kumagat. Nagdadakkel yung ipon na. Dinanog ko na, kapitana. Ay, anya day tan, Jose. Nagsuyab lang, tinanog mon. Ay, nagsuyaab lang ka na, kapitana. Tiamok kaming kapitana. Kumagat. Dinanog ko na. Ay na, ustugayam tay ko na ni Jose. Akas kala kumagat.